Maayong adlaw sa tanang mga katagilungsod, ug mga viewers, sa atong kabus nga estasyon, o pahina. Laing istorya na pod nga may labot ang atong lungsod, ang hatagan ta og bag-ong kinabuhi. Kini mao ang paghinumdum sa makalilisang nga trahedya nga naghatod sa lungsod sa Balamban. Sa mga tipaka sa kagahapon og kaagi, ning nasugta nga Pilipinas. Kini mao ang March 17, 1957, President Magsaysay, plane crash tragedy. Tara na, labason ta, ang mga katapusang oras ni President Ramon F. Magsaysay. Pero sa dili pa natusugdan, hinaot nga inyong suportahan, ang kabustang estasyon, o pahina. Nga maghatod sa mga istorya. Kaagi, impormasyon, inspirasyon, o panimpalad. Sa Balamban Times. Gahapon. Karon. Ug mapuhon. YouTube channel o FB page, dako na kaayong tabang ang inyong mga views, likes, o mga shares. Please subscribe and follow, daghang salamat. Paghinumdum sa abyon, nga mihagsa sa Mount Manunggal ni Serhing Avante, og Noya family. 67 katuig ang nilabay. France Central Highway, TCH. Pagkanindot naman lang sa mga talan-awon, nga minugna sa kinaiyahan nga masudong ning maong lugar. Bugnaw nga hangin, nga maoy makapaaghat sa pagbalik-balik sa Gaas Balamban. Usa na niini ang Mount Manunggal, diin nahimutang osab ang mga establisimento, nga mupakalimot sa mga buhat sa inadlaw-adlaw. Mga buhat sa panginabuhi sa patag, o syudad. Apan luyo sa kaanindot sa TCH, nagpahipi ang dakong kaagi sa Mount Manunggal, nga hapit na gitabunan sa mga bagong lona, o edipisyo nga inanay ng niangkon, ning maong lugar. Sa matagbadhas, sa mga motor, mga pitik sa hulagway, mga katawa, hudyaka, sa pagkatkat sa Mount Manunggal campsite. Aduna pa ba kahay nakahinumdum kanila ni Serhing Avante? Og sa Noya family. Sa 61 katuig, nga ang nakalabay sa insaktong March 17, 1957, dili ka taga Balamban pud, wala ka na sayod nini. Gikan sa harang lungsod luyong dagat, gibadhas og mitungas og nanimpalad, kining kabustang tagsulat. Aron sa pagpakikhinabi sa pamilyang Noya. Og mismo ni Francisco Noya, 85 years old, og ni Rose Noya Nakwa. Ngadtong 2021. Paghinumdum sa abyon nga mihagsa sa Mount Manunggal ni Serhing Avante og Noya family 60, isite, katuig ang nilabay. March 16, 1957. Mga hapon nahiabot si former President Ramon F. Magsaysay sa Cebu City, Old Lahog Airport now ICT Park, approximately 3:30 p.m. Osa sa mamumulong sa panagtapok o panagtigum sa USAF veterans. Speaking engagements. University of the Visayas. Commencement exercise, 4 p.m. Southwestern College. Commencement exercise 6 p.m. University of San Carlos. Commencement exercise 7:30 p.m. Approximately 9 p.m. to 10:30 p.m. Last Supper at Cebu City Mayor Sergio Osme residence. Party at Kenco family. 12 midnight. Induction of officers and the blessing of Patria Recreational Hall. Leves Housing Project, on the way to airport. Last stop. March 17, 1957. Former President Ramon F. Magsaysay. 12:45, ang nisakay sa abyon. Douglas C-47. Aircraft named Mount Pinatubo. Alauna sa buntag, nilupad ang abyon padulong unta sa Manila. Apan mga 10 minutos, gikan sa paglupad, nibangga kini sa patag nga bahin, sa Mount Manunggal. Tungod sa ubos nga paglupad og sa mga aso nga mitabon sa buntod. Nakamaniho pa unta ang mga piloto, nga sila si General Benito Edwin, og Major Florencio Pobre, sa pagpataas sa ilang gihabogon. Kung dili lang sa higanting kahoy, nga nagpuyo sa ibabaw sa buntod, nga misangit sa pako sa loyo nga bahin, sa abyon hinungdan sa pagkahagsa. Daw sama sa mga gipang tambok, ang anaa sa sulod sa abyon. Base ni Nestor Mata, ang nag-inusarang naluwas sa maong trahedya. Nga nagsaysay niini sa iyang panulat, sa librong One Came Back. Nga napublikar sa maong tuig 1957. O sa kita sa nakasaksi, ug nakahikap, niini sa dihang. Nahinabi ang pamilyang Noya, ug mao'y tinubdan sa atong mga nakuhang hulagway.
sa panagbangga sa kahoy ug abyon nito nga kini sa usa ka pako ug kalit kining mihagsa sa obos. Mga 100 feet nga gihabugon. Og sa pagkadapat sa yuta, usa ka masipang buto ug way sa mga kaiinit sa kalayo ang misunog sa mga lawas sa tao. Sulod sa abyon, lakit na niini ang lawas ni kanhi President Magsaysay. Ngagi ilalang pinaagi sa relo og sa singsing nini. Uban sa 26 kanakalas ug usa ka naluwas, Mount Manunggal. Sitio Sunog, Barangay Gaas, Balamban. 1957, o sa lang kinikawa mailhing bukid sa Sitio Sunog, Barangay Gaas sa lungsod sa Balamban nga daw o sa kakurbadang bukiran sa norting bahin habig sa Cebu City. Adunay gihabugon ngadto sa 3,000 feet above sea level. Sa kasagarang adlaw, ilabi na sa gabi, makita og daw sa mo tabon ang mga aso o fog. Og aso o sabsa, kaingin. Sa mga bakilid nga party, masinati osab ang pataas o paubos nga mga dalan paingon sa kungkay. O pinakataas nga bahin sa bungtod. Marcelino Noya, 44. Francisco Noya, 19. Avante. March 18, 1957, Lunes. Sayo sa buntag sa pagpaghot-paghot ni Sirhing Avante, ang The Hero Dog. Nga daw adunay but isulti ni Marcelino. Nibangon kini og nakighinabi sa anak ni Primo nga mas duol sa crash site. Kini mahitungod sa aso ug sa masimhot na nga mga baho sa nasunog nga abyon. Dayon sa paggiya sa irong si Avante, natultulan nini ang dapit sa gihagsaan sa abyon ug dayon nadungog ang tingog. Nga nagkanayon, tao po. Nga mao si Nestor Mata. Nga ni resulta sa pagkaluwas o pagkakaplag sa mga patayng lawas kuyog sa abyon. At tangi sa sunod gula ang istorya sa pagkaluwas. Human sa maong hitabo, nakadawat og mga pasigumog ang pamilyang Noya. Lakit na nini si Avante nga gitawag og The Hero Dog. Nga mao'y nahimong instrumento sa pagkakaplag sa nahagsaan og nitapos sa pagpangita ni kanhi President Magsaysay. Makatulog kini kahigayon, nagbalik-balik sa Manila, og Malacañang, aron sa pagdawat sa mga pasigungog, og mga medalya kauban si Avante. Og sa among panaghinabi, nagkanayon ang pamilya, na wala na sa ilang poder, ang maong mga medalya sanglit daghan. Ang nagka-interes nini, og buot mo palit. Bugtong si Tatay Francisco lang, ang nasayod og asa na kinikaron. Og wala sila'y plano na ibaligya kini, sanglit mao na lang kini, ang nagpabiling handumana ni Marcelino, og ni Avante. Nga buot ikabilin sa maong pamilya, sa mga sunod nga henerasyon, nga mo dala sa ilang bansagon. Matagtuig o sa ikatulong Domingo sa Marso, ipahigayon ang mga kalihokan, agig paghandom sa trahedya nga mipaila, sa Mount Manunggal, sa Tibok Nasud. Lakit na niini ang trekking ug camping, nga gidagsaan sa mga mahiligon nini sa nagkadayang lugar Tibok Nasud. Kundiin pila na lang kalakang, nahimutang ang balay ni Tatay Francisco L. Noya, uban sa ika-5 anak nga si At Rose and Dacua. Ang pamilya mapasigarbuhon nga ni Ampon sa lona, diin nahimutang ang camping site, og ang statue ni President Magsaysay. Og wala kini nagpabayad sa mga turista nga but mosulod o mosuroy. Padayong lang silang nanginabuhi sa inadlaw-adlaw sa masa pag-uma. Andam usab ang pamilya ug mga anak nga magaya sa but pa mo saksi pa sa mga daghan pang talanawon sulod sa Mount Manunggal. Dinhi na lang una takutog ug hinaot nga aduna kay nakuha nga mga istorya, kaagi, impormasyon, inspirasyon ug panimpalad. Hinaot inyong suportahan ang kabustang pahina. Balamban Times, taknaan sa Balamban. Gahapon, karon, ug mapuhon. YouTube channel and FB page. Please subscribe and follow. Daghang salamat.